ug mulaag usa kita diring dapita. Aron ipakita sa inyo ha, kining waterfalls kay naaman tay mga followers nga grabing lagyo maoning akong ipakita sa inyo ha. So mao di ay ni ang hitsura sa tubig nga gaambak sa atbang sa karsada. Oh, di ba? Tanawa, di atbang ra sa karsada o grabe sang dula. Kung gusto mo moanhi diring dapita, dili mo angay mabala ka. Kay dali ra tultulon kining dalana. Kay naay mga billboard sa daplin sa karsada og dali ra makita sa inyong dagko nga mga mata. Pero joke ra, kaya ron napod tayo ipakatawa. Sa wala pa nakaanhi diring dapita. Abantihin na ninyo kay basin unyag mutipas ning tubiga.